Ikala na dungog mo ba ang kabanha sa kalibutan? Igala na bati mo ba ang kahawang sa imong dughan? Ala, basig ka na o sa katimaan na ikaw kitawag sa labing gamanan pusa taranan sulod sa seminaryo sa seminaryo ang pag-upot sa tawag ni Kristo kay basing maujud kini ang tumong sa imong kinabuhi maong tarana igala unsa man judi ay ang kinabuhi sa seminarista sa pagkapari kami maulma may misa matag adlaw o grusayo magdula o sports gardening tuon human pa ni hapon busa tarana sulod sa seminaryo sa seminaryo maujud kini ang tumong sa imong kinabuhi maong tarana daghan pa ko'y pangutana o gitawag ba jud ko niya makasasala ko o dili tapos igala wala may takos sa iyong ugma kitang tanan makasasala apan tungod kay gihigog mata niya gipilita na may sama niya busa tara sulod sa seminary sa seminaryo ang pag-upot sa tawag ni Kristo kay basing maujud kini ang tumong sa imong kinabuhi busa tara na musulod ko seminaryo sa seminaryo na ang pagbuyo sa kinabuhi ni Kristo tinuod maujud kini ang tumong sa atong kinabuhi maong tarana padayon ta sa pagtubag sa tawag ni Kristo maong tarana.